everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Nga naman, Nada si Bay RJ, unahan din sa ato. Nagtipo na silang maris, ngayang uyab. Unsa? O bitaw kuya, on and off lang. Unsay on and off lang. Usahay, adto makahigda si Bay RJ sa bagong gipuy-an ni Maris. Unya, usahay, anhi sa dinhi sa ato. Mao ba? Nagdako man gina sila. Na in love naman gyud og maayo si Maris kang Bay RJ. Di ay ba, Brody? Na di ma-in love si Maris nga. Pwerte mang nakatabang ni Bay RJ. Sa dihang disgrasya sila. Kung wa pa si Bay RJ, peligros Maris, oy. O siguro og mainutil. Pero, tungod sa tabang ni Bay RJ, wa mainutil si Maris. Mao nga, na in love kayo si Maris niya. Nagdako na day sila. Oh, pero dili usab makahimo si Bay RJ sa tabang ngadto kang Maris, kung dili pa tungod nimo. Brody, Ikaw gid kuya. Mao'y nakatabang kang Maris. Og gipaagi lang nimo sa imong manghod. Believe ko nimo kuya. So hunong nga pagsuporta kang Bay RJ. Sa tanan niyang kalampusan, ikaw gid ang nagpaluyo. Finals na. Og siguro man gyud ko nga makagraduate mi. Meaning nga sa kalampusan sa iyang pag-eskwela, ikaw sa gyud ang nagpaluyo. Kung dili pa tungod sa imong suporta, dili usab siya molampos. Og kalabot siyang love affair ni Bay RJ. Asa man mainlabog mayos Maris niya kung dili pa tungod nimo. ikaw na, Rody. Rody. Kwan. Hindi na lang hinoon ko magdugay. Uy. Ha? Unsay dili ka na lang magdugay? Abi nimo. Kining akong pag-ani, kining akong pag-uli, dinalian kini. Emergency lang kay ning akong pag-ani din. Kwan, mi dalikyat lang ko. Tungod kay sultihan ka, may sugo ang akong amo. Dinalian ang akong lakaw. Busa, mi dalikyat lang ko sa pag-ani din. Miagi ko din. O to di kadyo. Ano yan? Magbili lang kong kwarta para kang RJ. Okay? Palihog ko daw. Kajut lang kuya. Oh, nga naman. To di ipalihog lang niya ko sa paghatag ani kang RJ, ha? Ako nang gisud og supri. Pinaagi na ng maong budget nga akong ibilin kaniya. Basi na lang makumplito na tingali na sa iyang mga gikinahanglan, sa umabot nga iyang graduation. Okay? Kuya, ang buot mo ipasabot nga mulakaw ka na? Kuan man gud importante kay kini, iko lang kung mihapit ang binalikyat ako sa akong nang gisulti kanimo tungod kay gisugo ko sa akong amo, dinalian ang akong lakaw. Okay? Lain kay kuya. Dili ka na makikita kang Bay RJ. Pasabta lang siya. Ikaw na mahibaw sa pagpasabot kaniya nganong dili ko makapaabot kaniya. O labaw sa tanan. Ipangumusta di ko sa pinangga kong mangot. Ayaw kuya, oy. Lain na po nga, niya ka din niya. Unya, dili ka makikita sa imong igsuon. Kuan magod, sa ako nang gikaingon kanimo, isalig ko kanimong tanan. Ikaw na ang mahibaw mo pasabot kaniya. Nganong di na lang ko makikita kaniya. Igo lang kumiagi, dinalion kayo. Tungod kay sinukod ang oras. Nagdali ko, Rory. Okay? Kuan, basin og nasuko ka kang Bay RJ. Hmm? Ilabi na kay nisulti ko nimo, kalabot nilang Maris.
Ano. Hoy, dili may tabong nga masuko ko sa kumanghon pa. Bawo ka, sukad ba kaniya to, kay bawo ka nga pinangganan ko siya. O karon nga ingon ana ang ilang sitwasyon, nagkako naman ka sila. Matod panimo, nagtipo na sila. Pero off and on lang, side lang, andam ko sa pagsabot niya. Kung asa magbalipayo na nga kumanghon, kutos mahimo, suportahan ako siya. Kuya, Okay, Roddy, palihog lang kong sa pagsulti kaniya. Nga mula ka na lang ko. ay, kapila lang may pagdagan ako niya kuya oy. O mahimo man akong tawagan saya sa cellphone. Sagdan lang. Ako na lang mahibawang musulti kaniya. Ako na lang manawag kaniya. Unhi lang sa pagpasabot, manawag lang ko niya ko niya. Boy na, hindi na ako magdukay. O subod ako, manawag lang ko sa kumanghod, pasabton ko siya, ganun, dili na ako makikita kaniya. Okay? Sige, Roddy, bantay nga kumanghod. Atimanan siya. Aray na ko, Roddy. Kuya! Kuya! Na, gibangkong na lang. Wa naman lang siya makikita kang by RJ. Ang cellphone ni RJ, may nanawag. Tuwa para ba siya sa CR? Oh, uy, si Rudy maning nanawag. Hello, Rudy? Maris! Si by RJ, asa siya? Tuwa pa sa CR. Mamao ba? Nga nang nanawag man ka. Importante kayo. Pahibaw na ko siya nga may abot si Kuya Herbert. Ang iyang magkuwang? Mia? Oh, Maris. Niya si Kuya Herbert. Oh, kalit lang Rudy ha, niya na si RJ. RJ, si Rudy, nanawag. Okay. Hello? Rodi? Nanawag ka? O bay, pahibaw unti ka nga si Kuya Herbert nga rin sabay. Unsa? Naa si Manong Herbert? Salamat. Salamat kaniya siya. Muli ko karon dayon. Muanhan ako. Pero, wa na si diri si Kuya Herbert. Nakalakaw na. Unsa? Nga naman. Dili na siya makikita na ako. Ha? Mau ba, Rudy? Maris, muli na ako, ha? Oh, sige, uli adayon. Lain ng manoy, oy. Nilakaw mo ko na dayon. Mao ba? Atos ako. Oh, sige, padayon lang. Oh, niuli si Herbert. Sa may buhatan ako. Angay ko baghang tuganan si RJ. Ngang una na kong uyab, mao ang iyang magawa nga si Herbert. Pero, dili ka ngilad ang mahimong resulta. Kalit lang bibunok ang uwan. Pagkawan ako magdahon. Ngayon na ang ilang kahintang karon ni Archie ug Maris. Matod pa ni Rudy, nagtipo na sila. Gusto ko kagot. Kasayo man. Wa pa gani siya makagraduate. Pero, ngilad sa tingali kung babagan ako. Ngilad tingali kung dispantahon ko sila kipuhat. Nasabi niya ikasulti. Ilabi na ni Maris. Nga pa pang kisakitang pamangko. Kinahanglan unta nga dawaton ko na ang masakit nga kamatuuran. Nga si Maris, dili ako. Dili siya para nako. Nila naman kasyat sa pino nga ako na inom. Pero, wa ko bati ang nahubog ko. Tingali, tungod sa kabugno sa kagabion. Tungod sa makusog nga uwan. O di ba, tungod ni isa akong kami nung gibati ni nalayo na sa Herbert na ako. Herbert, bisan sa kumupo sa panahon niya kita nakupan. Apan
gibati ko na ang dako kawili ka nimo. Og karon niya nagpalayo ka na. Hawang nang akong kinabuhi. Oh, si Sir Carpio. Hello, sir? Kung sa'yo mo gibuhat karon, Ara. Niya, sir. Niya sa kwarto, nag-inusara. Og nagpaabot na bation ko ang katugon. Unsay communication, ni Tisoy. Wa man, sir. Confirm ba? Hindi na siya mo balik. Mo iyang sulti, sir. Okay. Manghinaot lang ko nga dili siya makanta. Kay kung mag-singer siya, nahibaw ka nag-unsay iyang dangatang Ara. Nipasalig siya nako, sir. Nga di ka na mahitabo. Hopefully, iyan ang tumanon. Di ko gusto, Ara. Nga siya ang sunod nga itunod 20 feet below the ground. Di ka na mahitabo, sir. Karon pa man ka, oy. Kusog kayong uwan. Asa na si Manoy? Ingna na siyang tuan na. Nisirit dayon. Og igo lang nagbilin og kwarta para nimo. Nga naman, asa man di ay siya? Dinalian ko no. Tuwa. Nisirit dayon. Sa sinugdan, pag-abot niya. Sakay sa taxi. Akong gisugat og wala lang gipungutana. Asa ka? Oto akong gituganan nga tuwa kang Maris. Nag-ipon na mo. Unsa? Nga nung imo magisultihan? Nasuko to si Manoy. Wa masuko oy. Pero naminghoy lang. Og pumanado. Nananghi dayon. Nga mulakaw na siya. Igo lang nagbilin og kwarta para nimo. Alang usab niya sa imong graduation. Dili na siya mo balik? Ambot lang. Dili na tingali. Pero mingon man siya nga manawag na siya nimo. Lain na ko niya agad. Bati asang Manoy, oy. Ayaw lang paghilak bay. Kimingaw na ko niya, bay Rudy. Gusto ko magagko sa akong Manoy. Pero ano bibiya siya? Gusto siya may ubos ko niya? Gusto siya nga kalimtan ako siya? Bay RJ. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.